Gantang mango tree. Mango tree. Nagsuba. Hello? Hello, good morning. Hello, good morning. Ang mango tree ne? I mean, green mango? Oo. Pwede mo mangkot kung tagpila magpa-franchise ang inyong nga store? Ay, sir, matawagan na lang karon mga 10 o'clock kay wala pa diyang mga waiters. Wala pa na sila, ma'am? Oo. Tawagan ka lang. Unlimited rice makamugyapon? Oo, siguro, sir. Lang ko kabalo eh. Sila di nagakwan. Tawag ka lang karon liwat, sir. Dali naman lang. Ate, sige ma'am, kay mapatingdog na ako bayabas 3. Bye-bye. Okay. Tawagan tang Teds. Magaring ako. Kaya rin na. Teds Valeria, good morning. Yes, good morning. Ang Teds Lapas Batchoy ne? Yes, sir. Ang sa Lapas ni Subong? Ang sa Valeria ni sir. Ay, La Valeria, ti. Ang ma'am, pwede ka pamangkot? Ano tani, sir? Ang tanim da kay paborito gid ang inyong batsoy. Pwede anong panakot sang batsoy nyo para magnamit man? Ano nga battery, sir? Ang extra? Ang extra or ang special? Ang extra, may intestine siya, may atay, pork. Oo. Amula na ko isang, di ba may Mickey? Ano gani Mickey? Oo, pansit ang extra super. Oo, ti may mga special ingredient. Pagid ka mga secret ingredient. Amo lang na, sir, may mga chicharon na siya kag garlic. Kag Oo. sipis dahon. Tapos, ano gani, nagisa-gisahon na una. Ano gani, paano magluto naman? Kabalo ka magluto, ma'am? Sa diin sir palihog, sir? Sa Dumangas, ma'am? Ay, bawa ko na yogi na, sir. Dumangas, pero kadtuig ko na sa inyo, kamagkaon sa batsoy, kay namit dan, masabaw-sabaw, bla namit magkaon. Kung pwede, diri ka lang, sir, kadto sa Valeria. Pwede. Valeria, sa tubang sa SM Delgado. Pwede madamang patudlo dira sa inyo? Sa ano, sir? Mag-mo batsoy? So, hindi naman na, sir. Kaya nga, mong delivery lang man mo. Wala man kami kung party sa batchoy niya na. Sino ni sir palihog, sir? Si Alejandro, ma'am? Sa Dumangas? Oo, Dumangas. Supervisor lang guro namon yung istoryahon mo, sir? Arang supervisor niyo subong? Oo. Mano ka tani, sir, mapadeliver? Hindi mamangkot kung paano ang mag-imo sa batsoy, bla? Ay, hindi na namo, sir, mahata. Kay balaan mo. Top secret to, ano? Top secret? Secret kini sa amon, sir. Private. Amo lang nasa tani. Ako nga tani, mamangkot ng tani kay siyempre, abi ko the customers always right, kaya di bla, paano mo na mabalaan kung hindi ka mamangkot kung anong ginakaon mo, no? Kung party lang sa batchoy, sir, di mahatag ko lang ang impormasyon. Pero kung party, kung paano mag-imo batchoy, di daw, hindi kita, sir, pwede. Kay wala man ko nanuhaw kung paano na sila mag-imo, sir. Sino ni gani ang ginastorya ko? Si Ginali, cashier diri sa May Valeria, sir. Okay, ma'am Ginali, may Facebook ka, ma'am? Ka-farm-bill ka? Pasensya, sir, ha, ito personal na siya. Tamo pa kung customer, sir, mo lang ina, sir. Amo na na, gusto ta ka tani ipok. Kasi sige na lang. Sige, ma'am, bye-bye. Bye-bye. Oo.